sen ka. Ang next kaya kan ko sawan pa na siyang tayo. Hindi ko pala siyang kayo. Tepan! Chitur khong khau ni khon mia ta. Ya benar na. Tepan! Di sana. Tiya kalak pa ni. Het thomias ma. Phet liya menga. Ne, lu sim ni na. Hindi ka chicken stick ni. Yan ako. Yan. Sim te syang ban nga. Ipang shala khon nai. Men ni kriyong ngai ban kai kan men. Ya nyok na kriyong. Masyara. Bai saya ma tali. Long suwan tentu ibang kon mia sabon pisah na kriyong poi siyo siya mia. Masyar to to. Kok masyar to to? Lihat ni wan ni sama sin tayo ya. Wan man liya wan. Kon nga sabik spak ma yo shat ma mia. Yang wan mong. Mo. Oh kriyong. Oh black. Wan mong. Kalit teman kakak. Kalit Mas penikut na. Yung mana hang tay haniang nim iku ya. Tepan! Mo to na iwan ang siya kami tayo. Kali na pigaway mo. Mama, Pitip siya pang ka-Bible. nagkat Ti kai ka ba ng po yung ka-Bible? dan kadar sa ikang. Tepan! Hindi tay. Nui pimut wan ya selak na piwan pilak na. Baygan.